Dilimig Agad nga mo po dakon takang na may dilimig. nagos prisuan kaya dan ra mo pagkaon mo may gago. Hindi ko pa printin yung... Hi guys, majubuntag Morning. inyong tanan guys. Mga taninyo guys. Kami na pud ni Kamu na po ni. December's vlog. Kami po ni. Kamu na. Guys, Kami po ni. magpantahay ng tag-init Milo. Punta guys. Kaya inom ta. Mamaw taninyo. Inom ta ko no. Inom ta guys. Among sudan kay piniritong pirit-pirit. Katong dahay amo ang gi kuan ba gi ano manuro. Amo na pud prito. Grabe na mas giyan agi janggi. Plato na rin dako. Kaya ko magusog. Siyempre, pagtambok man ka. Ang dako rin yung plato. Dami na Piniritong pinito, God. pirit-pirit. Daan pa niyo to. Kumuda kami pirit-pirit tuling ano. Tuloy nga kita na. Kinamot ra ko kay lami magkinamot. Gamay nung ganyan yung prito. Saan ba na? Kapit na marot. Lami ang gamar dyan ito. Pidal na. Kaya kasi mahal na rin ba natin ng ulam? Kaduang adlaw pag nabilin sa kaldero tulong na lang. Grabe yun sa tag-crisis. Kasi mahal ang suda. Kuya wat ang vlog kay puro raman magluto mo kaon. Nabili-dilin vlog na. Unsa may lain dahil? Kanang kapag mag-exercise, magsayaw-sayaw. Tumbling. May atong permin buhato. Masa. Mabaya na ito. Ano galing? Mo man atong permin Kuwan. buhato. Daot guys nga, di mo pulan. Bisag nga ni Ramon vlog ka na unay kay. Mura man gud niya mong permin buhaton. Nga o. Pulan-pulan siya yung mga naong. Hindi na mga ngisi. Sige ramig pangaon, mangaon. Gumagkaon, mangaon na po. Puro rakaon. Grabe mo pinarituan gara mga crispy. Hindi mo ganit prito? Diba kung siya na? Charon. Mura na mag-fish cracker. Dapat ipawang pa ko git na. Ipawang pa. Well, kaya mag-diet pag yapon na siya. Siyempre, tambok na siya, di na siya. Di na good matak niya di ang crush. Medyo matrak ni Papa kay Kimnaw. Tignaw ang bitawa. Guwapo rin akong tao. Guwapo kay kag pati tignaw. Duty ka Papa. Mayo. Buya, ang kalikoy na. Ano inilhanay? Excuse me. Burp. Ito to be burp. Ang siya mong misto lagi sa likoy na kasi mga anak. Di ko no, ikaw na papa. Wait lang, hindi ko tamatong sa inyong kalub-kuluban. Kubog na lang kusbuslot. Kukulit buslot. Nagkong plato ba? Murang kulaw maganda ko nagkong plato ba? Saan na rin yan no? Ang Siyempre, ako may nagpaniwang kami, nagpatambok sa una. Ako ama ng mga plato. Kuha mo ni kanang may pangana kanang butangan nagkanon ba? May pagiging mo naman itong bahawan. Kuya waday. Ganay, kita na ng sikreto niya mo. Inana di ka magkauna. Bandihado na yung kan. Kuha. Naon na ba? Nakuplaka La, la, na. Dapat ipakita tanan na may sikreto. Wow. Kay mawat ng taong magsikreto, ikaw siguro na kaya ng sikreto. Ako na naman, isda ito yung surihan. Ang plato. Kabiya nakatibo ko istorya. Igo! Hilom ko gato. Ipalingot nagmagtanga na ako. Ito ita kinabuya ba? Ito na di ka magsikreto, ipakita dyan mo tanan. Hindi ka magsisikreto kay ba't ng tao nga. Ano di ko na yung sikreto niya. Kung mo muna yung sikretong bahawan. Tsak paninon siya. Likay. Likay. Likay samtang sayo. Ako, masaba. May sinaron. Una-unag tipas dali. Una-una ada yun sa tipas. Hindi na ko, makatawa. Kay mama ni mga kaliwaros ko katawa. Katawa. But. Hmm? Siyempre. Hindi ko na siya mukhawa. Tanaw na ito, di ba siya mukatawa? Hindi ko na siya mukatawa, pero di makapagong. Lus-lus ni Mutik. Ay siya, mabili na kong katawa. Kaya yung kaliwaros ko buntag. Lus-lus ni Mutik. Unya na kong katawa ni kaudto. Naman ko yung oras kong katawa. Ano ka makagdidan? Kasi pagpakatawa ang didan. Yung kato ka aliwaros ko.
Liwaros man Ka pa, lesbian pa, kurtiya. Liwaros man ka pa. Lami naman ka palayason. Bigyan ko naman lang ka na mo. Gabi ba? Kung mga batasan na. Bukbukong na mo niya. Gantos naman ka na mo. Samok man dupli ka. Dili namin ka palayason. Gantos lang ka kayo. Mingkoy, manglayas na Mingkoy. Hindi mong may istorya nga. Lamin naman kuno kapalayasan. Gantos naman lang ka. Good. Huwag tayo mahimo. Mo yung desisyon. Balot na kung sinina. Mingkoy! Ganda ato tricycle sa kay nadaan. Kaya mo ko sinina. Mingkoy! Ato sa tricycle sa kay. Mangluod po dayo. Juk-juk naman gusto. Pero kung tinudon ni mo, maayo. Grabe yan. Lubos na mo pa. Matugab ko din mo kung makatugab. Mana? Juk-juk naman gusto. Pero kung malayas ka, maayo. Hindi panis papa. Sabo diri sa bahay. Sige magag kunda ni mong mata. Itong mata. Sige. Nga yung mata nga, may infection ni mong mata. Manglugsot ang muta diya sa Milo. Diya. Di na ba mailhan? Mutaon day ko. So, para mo. Basi ka ng Milo diya, nananig muta. Kaya ka ni mo ko'y papa. Kaya natin ko'y papa. Kaya ninyo, na yung mga kuhan, kaya ninyo. Kaya magay na mag-uwi mama. Kaya ginatugoy papa. Kaya muli na kong buhol. Wala ako na lang muling buhol, be. Ano lang ka dari? May pamuli, di makataga dito. Kaya may tumulong papa. ninyo. May pamulayas ka pa. Tapos ubani si Lola kay Loy. Lawan to. Puslan mo layas ka. Ubani mong mama. Tapos ay nagbalik diri. Nung ako makasama. Rebuild din lang ko eh. Layas diri. Mundugi mo balita sa TV. Papalider naging PE. Di ko eh. Kira. Ako yung sudlan ng wayayo. Sudlan jud na nimo. Sud kaglungag ng Ay waya. pa yung mangahoy na lang ko. Tama mo'y! Wala mong mudo ah. So, gulos lungag nga wayayo. Sud ko na siya ginpig. Gawi ayo. So, man kuno kaglungag nga wayayo. Isang klase nga nga. Ngisi mo. Pareha mong duha! Pareha mong duha! Kung ngisi niya bay. Ano ka? Nga anda ko rin. Kung ngisi niya bay. Kung ngisi bay. Kung ngisi niya bay. Tama mo? Waras mo. Isa ka itong lungaga nga. Drainage. Isa ka itong lungaga nga. Anda ka Matiyag na bay. Prega mo. Tingnaw. Bati ako. Wala ninyo. Batig na. Ba ninyo eh? Luwi ang papabati ako nung nawang. Lain na lagi si mong reaction pa yun yung sinubangan nga di mayo. Orang ni ko. Pagdali diha. Madugay na mumukaon. Yan sa kayo naas bangag. Hindi din na si bangag pa. Baru lang. Aray ko. Uno. Hindi lang makapangusnit. Hindi lang makapangusnit. Isa ba ba? Ini bangag. Mundag sa Diyo pa. Sige na nagpangusnit. Bisa ba ano yun? Mulawan ta. Pila ka bangag yung nasidlan. Ngisi mo. Aray ko. Pila ka bangag yung nasidlan. Ano? Hindi na ko diya. Paano aragon ni Jang? Dako kay ngisi. Dako kay ngisi ma. Aray ko. Wala kayong modo. Hindi mo mulatar ba? Ikaw katilag bukbok. Nawa mo na isagi ng ipagi naman dyan kataw-katawa. Pagdali diha ba? Ulawan na ba? Mauna din na mo katawa. Bang budi na mo katawa god. Hindi na Mauna ko din mo katawa. katawa pag yung giyan nga. Wait laro pero dahang bangang gisit. Anda ka Tumatawag rin yata. gising. Ano pa siya, di na ako makatawa kay pangag na ko. Puta na niya mong pagkaon. Ilang gagyaw-yaw dada. Problemado Hindi na sa ko na buhay. makatawa kay pangag na. Pag inamigyan grabe.
Baka may ibang nga na sudan. Lali ko sa kanon sa ilon. Lit ng kanon. Lisit-lit ang kanon. Always mo. Hala ninyo. Oh, bakit na ang pinag- Kata-katawan naman ako sa kabandihado. Wala, awawa na sulod. Ingat sa pagkamatin ko na sa kaon, awawa na sulod. Di ko na siya kaurot. Di ko na siya kaurot. Kaurot na. Una na. Saba mo, always mo do. Saban, buntot sa ibin. Mamaya padala na diri barang itanon kay buntot sa ipan, sige na saban. Kamu nasgiyan ay number 1 ka nung sabaan. Ikaduha ka. Ako ikatulon ako. Di man datag public disturban. Di grabe. Sumunan ta diri. O sumun pa mo na. Ayo na si Dong Sus diha. Ngano man. Nireklamo ninyo saba daw kay mo. Unsang orasa? Ikaw matumang ka sa buhol, maiklim pa minimos barangay. Unsa mang orasa o? Pwede na makabuntag naman. May pa matulong na sito eh. Oh. Naglulaw gabi. Nay binagi diyan. Anong problema? Nganong problemado mo haglok mo dakon? Dili mo Haglok mo ka dakon lamin mo prisuhan kay hatdan ra mo pagkaon mo may hago. Dili ko pa pwede mo. Bahala. Nga man ito pa. Walang nagkalupsan. Patay ka biso. Hindi na pa preso ako nilong nga kalsa. Tignan mo. Sigkatawan bali na bag sinina. Ba't ka? Gabi na siya natulog bali din sinina di ay. Bot na po. Ndak ka ba si Papa? Tiag ng bag. Ligaba. Kabaw sa ni Ito yung Papa. matanta. Kung sigilugod na imuhang mata lagi. Ano tira ma? Kay may impeksyon. Pitagay mo pa. Red eye. Sigilugod na mata. Kanang magkatulad tumata butahan ba? Dos kayo. Basta gusto kag pikas ni mong mata. Palitag ko ay mo. Sigilugod niya Dili imong pad. kamot. Pakuano mo na bi kanang pasirita ng didi sa nanay na nanganak sa. Papasiriti dito si mong bago. Hindi ko na bugka. Papasiriti dito si bago ni mong nanganak. Manani mo eh. Minyo na lang gani ato ko sa nayon. Ano niyo eh? Ngunong sa may gipanglihin ninyo. Okay, ilian mo siguro mo. Baki. Magkuhan ko, baby. Ayaw ninyo. Baon ninyo! Buntag sa jupa. Hindi na magpanggingis eh. Di dyan mo maniguwang. Atong bras sa kilay, wang brasan akong kilay. Ibrasan. Iba ka bitaw sa awa. Oh, iba ka. Ano man problema mo kang mabagay mo ang Ako kilay? na on. Ano? Magbayad pa ako. Tanaw rin mo ang anak panangilay. Sige. Hinarapan naman ko, buro. Pangilay day ko, anak ko kong brasan. Atang kilaat ng kuanan ba ay bruhan be. Ayaw lang, sa pawi. Tanaw na tagan sa resulta. Ay sa. Sige. Kaya nindutan ko, ako na ning ati manugpalo, bira akong kilay. Ay sa. Aso sa lingkuan. Baga, nagmay mo radyo na to. Radyo kang bakikang. Buot na po ka. Nindutan na bagay kilay pa kay dagan ni Kinchik. Ato sa lingkuan ning. Jupung chup chup. Bum bum bum. Ay, putang ina mo. Baga, kaya mahipin ha. Chuya na. Di man tanawon ra bagan sa resulta ug naong nigiyan og mabaji. Ni. Ayaw, kilay ra. Unsaon man ama? Sige, tanaw na nga na. Agay. Tola, tarong nga. Tarong nga. Ano na yung tsura na? Tarong nga mo. Kalan. Aja sa. Tarong nga. Aso luwag. Nga naraman nato ra ng duwingan. Kaya atong surprise sahon si Papa. Patabang. Tabang pa. Di naman kasamok good. Bahala mo diya. Maraming giling manugay. Tabang ba? Aso luwag. Paay naglayas ba't bangis ako? Masa man na? Himon ko na natong baji gyud ug unsay. Ayaw ba? Tanawon ra man nato. Kaya unsay forma og mga anak ni Papa baji. Buwata ba? Mga anak kong bajilahi mangkignaw. Di man. Dusa pa gani.
Timbagaan na anak ma. Ingan, magkagpabagaon. Ayaw ba? Ano natin? Ano sa... Huwag ka nang kuhan ba dyan? Gwapa ba ka? Ayaw ba? Gwapag mo. Bayot yung ko. Lainan ako baga kikilay mo oy. Laida. Baga kaayo. Adyo sa lakaw. So, may nakikilay mo. Di baga ayaw ba? Adyo sa lakaw. Ito sang suwa dyan. Ayaw ba? Punta na. Ayaw! Ayaw ba? Dali na, itry Ito, mana. Itry rin natin. Ayaw ba? Pagdali ba? Nga na ni mong white yan. Kaya asahan na na. Itry natin. Ah, tamang! Tamang ba? Gagibirmintuan ako din eh. Ayaw. Nga na ni mong white yan. Ano? Nga na. Ano ni? Ano ni? Hindi ko kabalawis. Ay, say na. Tamang na pa. Ano ito ba? Daw ni. Ano sa Ayaw mga ba? naman? Ayaw. Huwag pa ka. Tamang. Saan man eh? Oy, ako Ano trapuan sa mga naman? Ano sa ba? Ayaw ba? Ay, ato sa... Ayaw ba? Ayaw lagi. Tanaw na ito kasi forma ni mong mabagi. Ano sa ba? Tantangan bitaw Ito na naon. Tantangan bitaw ko ni mong Ma, tama na ma. Ayaw. Ayaw. Bakit? Ano yan niya pa? Ano niya ba? Tabang iya ko diri. Oh, di ba sige na rin kagwapa ug mabaji. Isti ba ko clown? Tanaw ko na tanaw. Mura ka clown. Pa ba jagi may mutong baji mong lipstick. Oh. Si mamita. Ayaw ka sa panta. Ikat. Si mamita. Pagkayo. Ang tagtagon ni Ano Bi. yan sa reaction sa mga mabaji? Si mamita. Nagbanta mamita do. Ug na day anak nga baji pa, gwapa day pa nung. Lala. Sige, gara-gara dyan mo do. Medyo ka ba kilay o priting lapasa. Diri ra, dili ko, diri o. Luwag man ka. Diya. San tao. Mura ko nung kagiringgi. Ko para ba? Wag si mamita. Ay, kasapanta. Shout out ni Kwan. Shout out ni mamita. So ni Papa kung yaan. We are look alike. Wala, magbayad siguro kumatas. Manambok ko si mamita. Ay, kasapanta. Mag-anak mo, sunod bahay na, di kayo maalang-alang, laki mo ang body bayo. Basin gusto ko ikaw na yung magbayot pa. Ang ngayon pa siguro no. Wake up si Papa mo, si Linda. Pa! Ano yan sa kadot pa? Ano sa ba? Iki-make up pa ni Mama. Di ko no. Dali na ka-delay. Wala taon ko na. Kilay rin Papa mo, pabagayin kilay. Maitik na. Panumbago nun dyan ta. Sukul man. Na guys, gadyo si Just Bike. Kuha naman na siya karon guys, mga juhig bike. Kahit sa mga bata guys, bagong kumangkon. Ayun, kay Loy naman po. Para ini kadto sa lungsod pista na hapit maka. Kadto po lungsod. Uy, bagong inuunan. Nansa makagigan na malimag sa nina. Papaka. Ayaw, pangamraskate. Buhi akong sanina, ba di man kay hulogod. Sige na pa kada nagatsing, kaya alim si kada ng balhibos pusa. Yan po no. Good Hawid, balihan mo sa nina. Pa. Kini ako, kini oh. Kini kay pilit kay ni. Ay di ko gunaw kay na. Mao, ikaw ma, hindi mo nakakulatan ni mo. Kamura, bahala mo. Nasa pa. Karigit ra. Ayaw ba? Bukan ako si Ma'am White para sabihan mo ganun lang. Nabugos. Ay, puro makagihan ka nila. Naisag na umay.
Matanaro ko si mga white para sa gihan. Jay, Kalitama, kalitama. Giugaw ka. Ayaw ba? Itao rin sa. Matanaro ko si mga white tungod sipon mga lipstick. Ayaw ba? Ayaw ko magaw. Di ba ko nung Kulawan na. Luwi naman. Binabil, waro sila mo eh.